guys, mazong adlaw. Adlaw nga Bernice na. Diya. Diya na po ko sa manggahan guys. Diya. Manggahan. Diya. This is Upa. Welcome back again to my channel. Kumusta naman mo guys? Diya. Karong adlaw guys. So ami trabaho kay wano may tiwas sa laman may natos flooring. Kumusta naman mo guys? Ang sama itong gibuhat karon, nakapamahaw na ba mo? Ag kami humanapod binamahaw. Ako dahil sa manggahan kaya di ko makablog dito na po sa bahay kay namay nagpatugtog. Ang sama itong buhat rong mga orasa guys. Katong tasal laing nasod. Manaban mo sa yung meals. Guys, ang itsura karon ba namangat ko kay kanilaging iligra ta mag short na hanggang gisot na sadya sadya nga pwede kataguan bitaw nagsadya ko kay grabe yung mga alimuta damo yung sadya kay man ba hungaw-hungaw naghangin bitaw guys gabi wadto ko katugog tarong gabutan ko alas 12 kay kanilaging nakuha na po naghang problema ba napundok na pod dya o to naganahan ako kay napamalagi natiap naman inong paghampadjag pero napadjay mga kuwang kay siyempre maadyo po itong mabuhatan si jag division sa higdaanan ba kay rong di pod makita kadyo sa gawas dya maong nagplano ko guys nga manarbaho sa ako alaman silang kuanan sila katong nagtrabaho ba sila undoy si kuya o gusto nila ato sa sila mupod dya ato sa laman sila sa bahay kaya ako manarbaho sa ako pagtayog din na pod sila na lamang siradaan dya. Pero ulian doon po na guys o maka di off ko depende raman na og makuha na ko sa ngamong sa ikuan dya mapamalagi po dali masudlan ron kana bitong magsud sa panimay kanang magpamid banda nalisod pa maron mga flag mga kumpanya kay daghan pa makadyo mga swabtis ang sa panadiha gasto mo na po ay kanilaging pwede naman po kumang minabuhi kay nasirado naman po danda di naman po pwede yung ganara ko magtambay kay at sa mayang kabuhian pasalamat ko kay sa katong nihatag na hug para sa kuryente nakabitan ako 2,000 sa wire undya 3,000 po sa down atong 5K po si jatanan to guys gusto po ko mga sa inyong opinion og okay ra ba ninyo og manarbaho ko pero pasayloa sa ko ninyo og makawawa po ko sang vlog kay lahi ba dyan paning na kay amo siyempre magahan na kaguras og makabakante ay pa po mag vlog dyan mag edit pa ba dyan po pero mga ko yung opinion guys pero ako gusto na dyan ko kay arong makabayad po ko sa bayaran sa nagpanday yun dyan na pa ba dyan po ko yung mga utang po diba sa pudalim ning magpatarbaho kabisag pajagra kay labi nagnakadaris Manila tanan palitanan tanan gastugonon atos ato murag benta kay naman tay mga kaugaling yung kahoy pwede ra magating pagabas mong labi plikite dagang nahuna sagol na kay nanapoy na tingil sa katong baylo ba katong napoy na bayloan tingil na po ko dyan siyempre naganaon na po ko nila sa katong nagipanday ba makahatag na po ko nila kay nabadya po sila yung mga panginahanglan mo naman kuya amiga nga mawala kitong gusto kong masud mangita sagang kasadlan mo dito guys ang ginahan na gabi nga manarbaho nila man ko okay ra ba ninyo guys ang sabay yung opinion tambagi po ko ninyo kay mo din yung suliran okay ra ba nagplano man po ko guys na gusto ra kong magtinda-tinda tapos dito sa bahay galing kay mo palagi po ko ikapunan mo nagplano ko manarbaho katigom na po kapunan kaya ruman divisionan ko na salamat ka dyan ninyong tanan kay naptiop na dyan flooring tiwasan gamay na laman dyan hapit na pwede naman po nun si Zay Serrado mga to guys kay gusto lang ko ang inabuhi na kay jawat mo kita po ko kay mo laging nabadya po ko yung pamilang tabangan nagang mata hubag pa dyan si Zakay di man dyan nakapag nga gusto man naman dyan ko yung mga hawad sa daghan nalang mga hilak kaya saan man manaingag saksig ang unlan ang tanang mga kasakit bitaw guys pero
Naman gud pwedeng chat na ho. Mga tulong na jud sila ka. Wala pud sa kahanginan nga. Bis kuno kay tabangan ko nga makabay ang zahaday nung kuno pud bijaan nga imbis pa kadyo mahuman ja. Di na nung kuno pud nahapuy-an ja. Siyempre manginala mo pud kog aghading pang adlaw-adlaw di ko trabaho daw man koy kita. May ginahuna. Daw tug makatigom-tigom po ko po pwede na po ko magtutinda kay ganan mo po ko magluto-luto sudan or snacks baron kung nga na ko ikapuhunan di para na lang mag-post pagtinda-tinda kay malagi na mo pining sponsor na hugkalan di na naman po ko magamit pero karon salamat jud kay daghan pa jud kadto gusto ko laging naman po ko isuulo nun sa mga nagtrabaho. Guys, katong mga niingon nga kanang naay mo lagi ko no to si Undoy nga ingag paresan ko no may pero di pa jud ko makakuan na guys kay kasi ja ni share na sa na nga na jud si Jay kuan lagi ko no plano nga minjoan da aga ka na nga mo mura nagbarkada ja mura pag inigsuon kay ara ba sa BBC na kadyo kay manghudaw pud na kadyo pag bata ba mura pag nagsuon ng manghod isa ra ba po kay igsoon nga laki ja ko pud sa ba kanang nay naman po kay ano pud si ba kanang nay dali ra siya kasud kay kanang nay jagaon nga na ba katong ni nga nagipagkilig mo samot na og dito ni kauban kay ra ni kakuan katong bataan karon wa sa diha gabi ra to si Jawa dari sabay kay nagilakawon ja pagud mo uli si kuya ra yung kauban naman nung puskuya dari dahil sa kong gibanan dami daris manggahan kay araw lagi pong hangin na dari ato subay arang initag ingaron dahil mong lami dari tambayan dana pwede sa mga bata na himo naman nilang playground kay lami man dari kuan hangin ang zabog no baka na mga kahoy da guys na excited po ko gamay kay karong mga adlaw or pila ka adlaw wa ko kay bawog ano sa moabot nay nagkuan na kanang nay nagpada na kuan lagi puno surprise gift na pud anja lipay ko kadto guys kay gikan sa Bohol sa kuan pud siya gikan pud sa kanang viewers sa pusang vlog anja makatabang kuno pud sa ang pag-vlog mamurag na excited po ko gamay pero mapag ko bikulbaan kay okay ba o kamaw ba kung mugamit so na excited po ko kay tagsara ba sa puingana kanang magkuhan jud import and sa kwarta simpre naingana kay para laman jud tungod sa ilang pagmahala dan katong salamat din jo ma'am ug ni sir nga katong ay gipadaan na nga paliabot na rong mga adlaw or sunod adlaw pa ka na excited ko nagpadana dahala mga ipakita ninyo po guys ug unsa dito si Jang ilang gipa da nagmoabot na harap utong i-vlog pasalamat ko dako daghan kadto ninyo daghan jud kadtong salamat sa tanan nga i-share sa ilang mga grasya na tingop na jud ko tanan-tanan kamong tanan dinalaman mo na hingan kay kahibaw na mo kinsa mo basta mo na niya ikabas ninyo mga pagampon ano na jud mo na sa ngana di jud ko kalimot ninyo ano naman na ang iyang pong kanunay gihan mo sa Ginoo na mo sa kabaslog dili jud mo sa mga problema o mga kasakit gikan sa individual nga to sa mga tibok pamilya ug sa ninyong tanan sa tanan-tanan nga kanunay nagtimbaya sang vlog daghan kadtong salamat ninyong tanan medyo po kong mapakatawa kanang magbasa ko sa inyong mga comments nadasig po ko tangod din jud daghan kadtong salamat kay bisag ingan ni raghang vlog duwa ko nagdahom nga naada koy mutimbaya jud kanunay labi na sa katong nag-comment ni ingon nga ganahan jud kuno sila magbalik-balik tanaw sang vlog kay tungod kuno sang kanatural ano naman jud ni ako guys sa una magwapag-wapag ko gamay mamikap-mikapan ma kuluran nagnaong nas murami ba bulan na mara jud to si Jay kugihan magkuha na ho adto sang gilay lipstick ana kay kanay lagi
man ta, na kuan sa millennials. Dari makuan pa babuta magkulurit nga. Maas naman. Oo naman kung magkuan kay bazubag teenager. So guys, sahan kadto nitong salamat itong tanan usa katong tanan nga niingon nga. Walay ko to sa ingan na mapatakahibaw guys kay mo lagi nang we treat each other as a brother and sister. Okay. Paano to niya mong kuha ng jabutan po na nun kaadyo da say bata pa man lagi po masugor magpagkasugo nga na ba siya dyan na dyan nga nalagay siya kung nangigi anan nga isa ko sorpresa ka na dyan ko nasaw pero kuha ko kaibaw kinsa pero naman na say katong isang kuya lagi tayo na ba kaibaw ko kinsa dyan sa katinga basta na mo ang prospect dyan gay ko na balakaw nga ni single ko okay ra man ko na kay madyo nun kay wahin nung ko stress kay nakasuway na ba po sa una nga na ako kuya punja mo lagi stress ra po murag karon pahuway sa jud ko depende na laman og naihatag sa Ginoo nga mahal kanang di na pareha sa una ko may agi na tag broken heart siya right bitaw guys padong na mi mo uli guys kay ang daghan na mo pidaga tambay na to mga bata banha na pod a few moments later update sang buwak guys dia